RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Okay, mga kasama, maayong hapon ug maayong hapon kasama Bernard. Dirita karon sa Purok 5, Barangay Tigaton, Syudad sa Davao. Kauban gyapon nato si Radyo Mandudong rin lumusbog alang sa pagtunol aning panudan Basket Edition. Ma'am, maayong hapon, ma'am. Mayong hapon sad sir. Kinsa may pangalan nato? Darlene Palisan, Pila may edad nato, Ma'am Darlene? 32. Ma'am, mangutan ako nga ano ganahan man jud ko minaw DexDC. Unsa naa sa DexDC? Mga unsa kanilang mga programa, mga balita sa mga panghitabo ug drama. Okay, tungod kay imong gihimong number 1, imo jung gihimong number 1 ang DexDC Armen Davao. Okay na nato langanon, ato nang itunol kining minunggusan with the pork mga kasama. Kompleto na kalabasa na munggos na talong, ahos, bombay, kamatis, di basta-basta. Dawata ma'am, kinasing-kasing gikan sa DexDC Armen Davao. Kung sa may mga mensahe nato ma'am sa imong mga silingan. Daghan kayong salamat. Sulbad ang panudan. Di basta-basta si ma'am. Okay, mao to mga kasama ang atong laing nasab nga natunulan sa ato ang certified listener sa DexDC Armen Davao. Bug ako ni si Radyo Mandon Kulayaw, Tatak, RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition